guys! Welcome back to my channel! For today's video guys, atong buhaton karon is magpa-challenge ta sa mga bata. Ito silang pa-translaton sa Bisaya to English. Dayon, ako silang patagnaon kung unsay mga pangalan sa mga animals. I-try na mo ang challenge karon nga nauso. So, ato nang sugdan. So, by the way guys, mao niya siya amo ang consequences. Among consequence. Mao ni siya og dili makatagna sa sakto nga answer, pakano na ko og limonsito. Let's go guys, magsugod na ta. Sige, magsugod ta. Bisaya translate to English. Sige, paminaw. Una ka lang. Asa ka nagpuyo? English. Translate sa English. Asa ka nagpuyo? English. Mag-English. Mag-English dong. English ba? Asa ka nagpuyo? English. Asa ka nagpuyo? Sa English. Sa asa ka nagpuyo? Come on, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ari, count. Count ko isa. Atuman ko dra. Sige, sunod. Sige, English siya. Asa ka nagpuyo? English. English ang asa ka nagpuyo. 5, 4, 3, 2, 1. Dili. Kan. Dili. English manggod. Okay, sunod. Setting. English siya. Asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo? Himua og English. Asa ka nagpuyo? I'm leaving. Na, dili. 5, 4, 3, 2, 1. Taon. Sunod, si Kuya. English siya. Asa ka nagpuyo? Dili gapon. English on. Asa ka, himuon mo English ba ang asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo, himuon na siya nimong English. Oh, ang giistorya nako in Englishon ba ninyo? Asa ka nagpuyo? I-translate niyo nag-English. Where do you live? Good. Dili ka kaan si Kuya. Ha? Frida una, Frida. Okay, go. Dili na api si Frida. Okay, si J, ikaw J. Ana, ikaw J ha. Unsay in English sa keyboard. Unsay in English sa keyboard J. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Ayaw. Kaon isa. Ayaw sa paghawa J. Okay. Next. Ikaw long. Unsay in English og keyboard? Dumot. Dili. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kaon. Sunod. Ikaw, Beng. Unsay in English og keyboard? Wet. English. 5, 4, 3, 2, 1. Kaon. Boli mga buta. Ingabot na lang mo kabalo ko sa in English og keyboard. Sige, si CJ, unsa man in English og keyboard? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wala. It's CJ. 8. Tubang ato kamera. Sige na. Sige. Tinkerbell. Sige, sunod. Sige. Ako lang guess. Kuya, di ka makita. Sige, unsay in English og keyboard? Na, dili! 5, 4, 3,
Gisunod. Matay ng mga bataan ni kay sabot na lang unsa ikaw teng, unsa in English og kibot? Kibot ha, kaning kibot. Ha, kaning kibot na to dire, kaning dire. Kanang gawsanan sa tae. Unsa in English? 5 4 3 What? 2 1 Kaon. Sunod, ikaw day. In English og kibot. What? Dili. 5 4 3 2 1 Kaon. Ikaw yan. Unsay in English og kibot? Kaning kibot jud na to ani ha, kaning gawson sa tae. 5 4 3 2 1 0. Naunsa man ni sila? High school man ang uban ani. Sunod. Unsay ini? Siyang ay pagawidi siyang kay muuyog siyang. Unsay in English og kibot? Sige sunod. Wala mo kabalo. Imbalik tigit sa permiro, wag sila kabalo. Ang English sa keyboard, anos. Anos. Ha? Pinumdum. Sige, sunod. Unsay English sa butong. JJ. Sa butong J. 5 4 3 2 1 0. Dili. Sige, kaon. Sunod. Ikaw. Unsay in English og butong? Butong ha, dili na lube. Hardiplex. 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 Hoy! Hardiplex butong. Dili. 5 4 2 1. Wala na, time's up. Kaon. Ikaw bayat. Onsay in English sa butong. Butong ha, dili lube, lahi ng butong og lube. 5 4 3 Puno. 2 1. Uy, ginuo ko ni mga bataan eh. Pakita mo ang tao na na. Ikaw teng. Unsay in English sa butong? Buko. Boko, Tagalog na. In English. 5 4 3 2 1 0. Kaon. Yung tagkaon na na. Oh, ikaw day. Unsay in English sa butong? Ikaw ko na. Dili. 5 Puno. 4 3 2 1. Bayat kay ikaw. Kuan makagutok. Sige, unsay in English sa butong? Buko. Dili. Lubi, kuko, ang butong. Unsay in English sa butong? 5 4 3 Puno. 2 1 0. Kauna lang. Uy, wala gid sila katag na. Wala gid sila katag na. Wala mo kabalog unsay in English sa butong. Ikaw say. Ay, wala po ko. Ay, Sige, ikaw say, dito say. Hawas mo je. Sila unsay in English sa butong? 5 4 high school. 3 High school. 2 1. Kaon keg. Ay, wala jud mo kabalog unsay in English sa butong? Yang coconut. Yang coconut. Yang coconut. Yung Dili coconut kay ang coconut gahi na ng coconut. yang. Coconut. Sige, kani sunod. Sayon ra kayo ni, basic ra kayo ni. Sige, je. Unsay tano kaya? Wala kayo. Unsay in English sa kalaha? Kalaha, je. Unsay in English sa kalaha? 5 4. Sayon ra kayo ni. 3 2 1
Sige, unsa? 5, 4, 3, 2, 1, count! Sige, sino yung isa kalaha? Frying pan. Very good. Oh, diba? Guess the animals. Sige, kaning animals? Kani oh. Kana, ipapapra na ako sa screen. Kaning animals? Kaning animals? Unsa ni? Hippo. Tarungan istorya. Hippo. Hippo. Kompleto nga kuan ha. Hippo. Lion. Hippo. Lion. Hippo. Lion. 2, 1, 0. Okay, J. And hippo. 5, 4, 3, 2, 1. Kaon. Kompleto ha. Hippopotamus. Yeah. Sige, dai. 5, 4, 3, 2, 1. Ay. Sige. Pigeon. 5, 4. Naara ay duha. Ay duha. 2, Kalapati. 1. Kalapati. 5, 4, Tulabong. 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 3, 2, Kana. 1. Jack-jack. Jack-jack. Kaga. Kaon. Jak-jak sa imong mata. Sunod. Ikaw, J. Kalapati. 5, English. 4, 3, 2, 1. Kaon. Sunod. Ano mo di ay? Pane. Next. Sana. 5, 4, 3, 2, 1. Zebra. 0. Limon. Oy, sige ka. Sige ka. Uy, yung isunod yan. Sige. Camel. Amen. Kani. Kami lagi. Fox. Fox. Mana? Very good kayo. So that's all for today's video, guys. Hope you enjoy watching my videos. And please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more video updates. Bye-bye!